Ugmang adlaw na ang gikinamang women's volleyball sa NCAA Season 97 nga makita sa GTV. Usa sa mga volleyball player nga angayang natong atangan gikan sa team de La Salle College of St. Benil, usa ka proud Sugboanon kung kinsa siya ato siyang ila-ilahon pinaagi sa report ni Mark Rigi Abelia. Baon ng kusog nga spike, ligon nga block ug pagtinabangay sa usag-usa, andam na mosinggit og main ang women volleyball team sa De La Salle College of St. Benil aron maangkon ang kampyonato sa NCAA Season 97. Usa sa mga volleyball players sa maong team mao si Francis Micah Go, 22 anyos, lumad nga taga Bugo City, Cebu. Ang kalingawan lang kaniadto sa pagduwa og volleyball kauban ang mga higala nahimong yawi aron mabuksan ang oportunidad nga malakip siya sa volleyball team sa De La Salle College of St. Benil. Ang 5'7" nga Cebuana napiling open hitter sa ilang grupo. Gumikan siyang passion sa volleyball, nahimo siyang eskolar sa maong universidad. Tambag niya sa mga aspiring volleyball player ilabi na sa mga Bisaya. Sa tanan mga aspiring volleyball players dira, so ako ra jud maingay sa inyo ha. Ayaw jud mo paghuman, ay mo pag-stop og maminaw sa inyong ay you believe sa inyong kaugalingon kasi wa mo kaybaw na bisag asa day mo makaadto sa inyong mga ganahan ba sa mga dreams ninyo. So ayaw lang jud mo pag-stop mangarap ba. Si Micah andam ng makigtigi sa lain-laing mga eskwelahan busa. Tanawa may karong Sabado and start na sa mga bakbakan sa iba't ibang teams ng NCAA schools. Kauban si Clans Kabutin, ako si Mark Rigi Abelia. Balitang Bisdak.